nga sama sa lugay nga malaya. Ilang ilat ang ilang kaugalingon, ug ilang ilat ang Ginoo sa ilang singgit sa pagdahi. Daghan ang mga tao na ingon niini maigsuon. Daghan ka nato. Maayo kayo mudahi sa Diyos, panusahay, may kalimot kita sa Diyos. Sayang atong pagigugma sa Diyos sama sa mga lukay nga malaya. Kung ingon niini ang ato ang pagdaig o pagigugma sa Dios, dahil dili tinuray pagdaig o pagigugma ang atong kadayan, atong ipakita ngadto sa Ginoo. Mga palma, mga lukay, ang ato ang ipabinditahan karon. Natunda kini magpahinumdum nato. As Jesus isulod sa taong kinabuhi nga madaugon. Ug ginatunta ang atong pagdawat kaniya dili malaya sama sa mga lukay nga ato ang igunitan. Pagbisan pa man niini maigsuon ang ato ang Ginoo padayon na naigugma nato. Deguman sa pagwarawara sa mga lukay sa mga tao, so diha na nangalaya ang ilang mga lukay, ang Ginoo nagwarawara usab dili sa mga lukay, kundi sa iyang mga kamot, sa iyang mga pad nga gilansang sa krus. Ug kini nagtimaan sa iyang way pagkaaw ng gugma alang kanato. Pagpakita kini sa dakong gugma sa Dios nga rin nato. Ipagamatyan kita sa Ginoo. Kana mo'y tinuray sa gugma. Gugma na dili kayo'y malaw. Tinuray gugma kaya halika natin. Sumao mga igsuon diha sa doang Ginoo, makita nato ang tinuray ng gugma. Sumao mga igsuon, ang gugma sa Dios kari nga nato ato sa unta nga ipatayag ngadto sa atong isig katao. Naunta ang atong gugma sa atong isig katao, dili usab unta malaya. Kadaghan sa mga tao, human nila mapahimusli ang iyang isig katao, baliwala na lang. Dili tininuray ang gugma. Kahit mawaan man, malaya man. Sumawag maigsoon. Nga sa mga panahon nga murag when higugma nato, let us look up atong tanaw ang Ginoo nga gilansan sa krus, wara sa iyang mga kamot, ang pagkita sa iyang dakong gugma kay nato. Ug mao nga kung mubati ka nga naginusara ka, or some people deserted you, remember
naa ang Ginoo mag-uban kanimo sa imong pag-inusara. Kay He is a faithful companion. Dili gyud mo biya ang Ginoo kanado. Nagmasulubon ba ikaw tungod kay dunay nagbudhi kanimo, laumi nga na ang Dios anak atong Ginoo mag-uban kanimo. Ug dili siya magbudhi kanimo. Sa mga higayon nga ikaw mahadlok, laumi nga na ang Dios mag-uban kanimo. Mau kena maisuon ang pagbukas ng kanato. Let us always look up to the cross. Ang atong manukuman kung sa katako ang bukas ng Diyos. Kali kanato. Inaw, paunta. Sa liho, maginindo.